One. Look. One. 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 Two. One. Two. Count. One. Kabalo na mo ihap among bata, among baby girl, 2 years old. Kabalo na mo ihap taman sa 20. Ay, ihap po siya. Ay, mag-eat sa siya, mag-eat. Okay. Wow, isa-isa lang. Ato na po siya siyang TV. Lingaw na kayo ang lola og lolo gyud maminaw sa bata nga. Kabalo na mo ihap. Nga, kabalo na po ni mo kanta. Muna yan dulaan, si Kuya CJ, dili pa kabalo mo ihap. Kaya daw Kuya May. No daw. No. Ihap 1. Again. Again. Isa-isa lang na. Isa-isa lang. Napasa mo Nagkaon siya og grapes, Paborito kay niya ang prutas nga grapes. Okay. Yan na po. Isa-isa lang. Count na po, count. Count, be, count. So, yummy. Order. Yay! Yan na po. Isa-isa lang, anak. Apa sa pason, niya ang makaon gyud nga kuan prutas, grapes. No, not that. Lubog mo yung kamera. Isa-isa lang, enough. Nagkuan na siya. Nagdula na mong bata. Not that lang. Yummy. Matanaw mga pa isa-isa lang mga Only one. One ha, one. Slice nga grapes ang iyang gikaon. Grapes. Dula sila. One. Only one. One. Oh. Bibi. Ali, Ano, nirado na.
Narado na sa portahan. Dali. Bye-bye. Thank you for watching.